matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pitsa 16 ning buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, magtiayon, nasapnan nga nagamit o ginadiling druga. Nagsakay og motorcycle, milikay sa checkpoint, adakpan nga nagdala og gituhuang druga. Arko sa katedral gisulatan, mga otoridad mipahimangno kalabot sa balaod batok sa vandalism. Suspect sa sextortion sa Iligan nadakpan sa TF o SAIC. Sa balita sa kauluhan, BRP Teresa Magbanwa mibalik sa gidungguan tungod sa dawtang dagan sa panahon. 1 billion pesos nga suhol ni Alice Go gi-imbestigahan na. Kamara ratsada sa debate ang 6.352 trilyones pesos nga budget. Balita sa gawa sa nasod, bakuna nga gihimo sa China alang sa monkeypox gi-aprobahan na. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Muslim nga nakabig sa pagkakristohano nakadawat gihapon og pagpanglutos bisan anaa sa kasagpang kanasuran. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye o nas balita din sa Iligan, nasapon ang magtiayon nga si alias Gila og Jim sa aktong paggamit og illegal nga droga kauban ang amahan ni Gila nga si Rick sa ilang panimalay sa Barangay Buruon. Human nakadawat og sumbong ang police station to kagahapon. Na-recover ang usa ka pakete nga naapay residyo, usa ka babing nga naapoy residyo og aluminum foil. Giangko nila nga ilaha ang maong mga butang. Ana sila karon sa kustodiya sa kapulisan samtang gihikay na ang kaso batok ngadto kanila. Mibalik sa agi ang usa ka lalaki dihang nakita ang checkpoint sa kapulisan sa corner sa Fortaleza Street, Barangay Poblacion. Alauna 20 sa kadlawon kagahapon, Setyembre 15. Apan nababagan siya sa pulis o gipangitaan siya sa iyang lisensya. Apan gawas nga walay lisensya, nakita sa mga otoridad nga gihulog sa suspek ang usa ka pakete sa gituang Cebu. Miangkon siya nga iya kining gipalit ang checkpoint, parte sa regular nga ginahimo sa kapulisan sa Iligan aron pagsiguro nga walay makasulod nga mga kontrabando sa syudad. Susihon ang registration og lisensya sa mga motorista og masigurong walay mga driver nga hubog og madakpan usab ang mga personalidad nga adunay warrant o mga adunay tulubagon sa balaod. Dismayado ang Iligan na visual artist sa dihang nakita kagahapon sa buntag nga gisulatan ang arko sa St. Michael's Cathedral. Gisulatan nga patay na si Mayor Frederick Siao nga lain basahon. Sumala pa ni Raymond Putol, usa sa mga artist. Dugang pa niya nga usa ka semana nila nga gihaguan ang arko dito sa Wheat Park. Giasimbol o gi-retouch aron nga mapasigaan unya alang niya pagkawalay respeto sa mga nagbandalay sa arko.
Base sa Anti-Vandalism Act of 2009, ang walay pagtugot nga pagsulat o pagmarka sa usa ka pampubliko o pribadong propiedad, usa ka salaod nga adunay silot nga 5,000 pesos sa unang opinsa, 8,000 pesos sa ikaduhang opinsa ug 10,000 pesos sa ikatulong opinsa ug pagkapreso. Gawas pa nini obligado ang nakalapas nini nga balaod sa pagpaayo sa gimarkahan nga propiedad. Giimbestigahan na karon sa mga otoridad ang insidente. Gikon din na usab sa LGU Iligan ang pag-vandal sa arko, ingon man ang pagguba sa suga sa Rotunda Park ning bag-uhay lamang o pagpasipala sa mga propiedad nga gigastuhan o gipanagyahan sa publiko. Gidakop sa PNP Task Force against sa Task Force Usaik Iligan City ang usa ka suspek sa sextortion tungod sa sumbong sa ginikanan sa batang biktima. Ang sextortion usa ka krimen diin gihulga ang mga biktima aron mapugos kini sa paghatag sa demand sa suspek. Kasuhan ang suspect sa paglapas sa online sexual abuse or exploitation of children. Ang Anti-Child Sexual Abuse and Exploitation Materials Law giawhag sa City Social Welfare and Development nga ang mga ginikanan nga bantayan ang mga online nga aktibidad sa mga anak lakip na kung kinsa ang ilaang kakontak sa social media aron maprotektahan kini sa pagpangabuso. Mahimong isumbong ang mga pag-abuso sa mga bata ngadto sa barangay, pulis, NBI, TF Usaik o kaha sa CSWD. Ang CSWD gahatag usab og psychosocial support alang sa healing and recovery sa mga biktima sa abuso. Ana ang CSWD Children Assessment and Processing Center sa Dangpanan, 3rd floor, poblasyon ng Dakbayan sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan gipadayag sa Philippine Coast Guard nga napugos ang BRP-3 sa Magbanwa nga mobalik sa gidungguan tungod sa dili mayong dagan sa kondisyon sa panahon. Nahurot na ang mga supply sa pang-adlaw-adlaw nga panginhanglan ug ang pagbalhin sa mga personel nga nanginhanglan og medical attention. Nahimong mas komplikado ang structural damage sa barko tungod sa mga naasong sitwasyon. Sa pag-abot sa barko sa Puerto Princesa, gilayon nga gipakaon ang mga nagutman nga mga crew niini ug ang pipilan niini ka mga personnel ang na-dehydrated. Wala sumala pay nahatagan. Wala nahatagan og supply ang barko gumikan sa pagbabag sa China Coast Guard sa mga gipahigayong resupply mission sa Magbanwa. Nanawagan usab ang China nga papahwaon ang barko sa Escuda Sul. Pagpatinaw pa sa Philippine Coast Guard nga ang pagpahawa sa BRP-3 sa Magbanwa sa lugar ang gumikan sa humanitarian reasons. Nakaangkon og damage ang Magbanwa kini gumikan sa gihimong pagbangga sa China Coast Guard. Giimbestigahan na sa Department of Justice ang gikataho nga 1 billion pesos ang suhol sa nga gitanyag sumala pa sa na-dismiss nga Bamban Tarlac Mayor Alice Go ngadto sa usa ka negosanteng Filipino-Chinese aron matabangan siya sa mga legal nga problema ang gikalimbigitan nini sa nasod. Sigon pa ni Secretary Jesus Crispin Remulla, kalabot kini sa pagbulgar ni kanhi Senador Panfilo Lacson nga ang higala niya nga adunay kontak sa first family ang giduulan sumala pa ni Go sa wala pa siya migawa sa nasod. Nagtuo si Remulla nga dili kini ordinary kundi usa ka extremely talented si Go pag ingong lalom ang iyang dula og sophisticated kayo ang iyang pamaagi. Sumala pa niya nga posibleng bilyones pesos na ang gipalihok nini aron makalingkawas si Go sa mga gikalambigitan niining mga kaso. Niatong Biyernes giaprobahan na sa DOJ prosecutors ang pagduso sa korte og kasong qualified human trafficking nga gipasaka sa Presidential Anti-Organized Crime Commission batok ngadto ni Go og sa uban pang mga kauban.
Pagasugda na karong adlaw Lunes ang plenaryo sa Kamara sa pagtuki sa 6.352 trilyones pesos nga national budget alang sa 2025. Sumala pa kang Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga ang pondo mao ang mosuporta sa Agenda for Prosperity o Bagong Pilipinas program ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gipasalamatan ni Romualdez sila si House Committee on Appropriations sa Chairman ug ako Bicol Party List Representative Saldico ug Senior Vice Chairperson ug Marikina City Representative Estela Kimbo sa pagtapos sa balaodnong budget sa gikatak ng oras. Human ang sponsorship speech niko gisugda na ang debate sa General Principles ug balaodnong budget sa Department of Finance, DOJ ug NIDA. Lakip ang attached agency ug lansam nga budget alang nini. Pipila sa mga ahensyang hugot nga gibantayan ang pundo mao ang COMELEC, DAR, DFA, DTI o pipila ka executive offices o state colleges o universities ang ipailalom nini. Ingon man ang Department of National Defense, Department of Migrant Workers, DNR o ang ilahang attached agencies o budgetary support sa mga government corporations. Ang balaodnong nga gipakunhuran ang budget sa Office of the Vice President ang ipailalom sa Setyembre 23. Target sa Kamara nga maprobahan ang General Appropriations Bill sa dili pa ang adjournment sa Setyembre 25. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nakakuha og clearance ang Sinopharm aron na makahimo og clinical trial sa ilahang gihimo nga bakuna alang sa monkeypox. Ang Sinopharm ang pinakaunang Chinese monkeypox vaccine nga giaprobahan aron nga magpatuman og clinical trials. Ang clinical trials sa Sinopharm monkeypox vaccine moagi sa duha ka proseso. Mainumduman nga ang Sinopharm ang isa sa mga naghimo usab og bakuna kaniadtong panahon sa COVID-19. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nakataho gyapon og papanglutos ang mga kanhi Muslim nga nakabig sa pagkakristohano bisan pa man nga anaa sa nagpuyo sa kasagpang kanasuran. Nataho nga adunay mga Kristohanon nga biktima sa papanglutos sa mga nasod nga Italia, United Kingdom ug sa the Netherlands tungod sa kanhi nilang relihiyon. Ang mga Kristohanon nataho nga nakasinati og pagpakaulaw, pagpanghulga, pagpangatake o pagpasipala gikan sa ubang mga katawhan. Ang naasoy mga Kristohanon gibiktima sa ilang kanhi mga kaigsunan sa pagtuo apan gipanglutos tungod sa ilahang pagpili nga mamahimong mga Kristohanon. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang low pressure area gibanabana base sa tanang available data sa Pag-asa nga na kini mahimutang sa gilayong 375 kilometros sa silangang bahin sa Kasiguran, Aurora o 400 kilometros sa Tugigaraw City, Cagayan. Samtang hanging habagat ang makaapektar sa Luzon, Visayas ug ingon man din sa Mindanao. Tropical cyclone outside par kaganiang alas 3 kadlawon, tropical storm nga Pulasan ana kini mahimutang sa gilayong 2,205 kilometros sa sidlakang bahin sa Northern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 65 kilometros matag oras, nga adunay pagkuso-kuso nini nga 80 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 20 kilometros matag oras. Ang northern portion sa Palawan, Occidental Mindoro, Aklan, Antique, Negros Occidental ug ang ubang bahin sa Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Metro Manila, Zamboanga Peninsula, BRMM, Socsargen, Caraga, Northern Mindanao ug ang ubang bahin sa Luzon, Visayas ug ang ubang bahin sa Mindanao. Ang makatagamtam o managumon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa mga pag-ulan-ulan epekto sa hanging habagat. Samtang ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley ug Aurora ang makasinati og madagumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan. Kini epekto sa low pressure area. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misila kaganiya sa alas 5:45 ug mosahap unya sa alas 5:57 sa sayong takna sa kagabhion.
Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7. Nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa tumbalitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitan lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.